maguti. Parang hindi sila mahuman yun. Hindi sila mahuli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami yang kaya kilini wa miya kadagdagala mga Muslim makapupuon si ko pimborang ingad. Pimborang adarpa sa giyang kaya dunia. Na kumasan ni waya pembuling siran si ko mga hutila katatarusan niran. Sama na yung kaya pili ni ulang na mga Muslim iya umbaling sa hotel. Niya kapasa di kami sa manaya sumbayang sa Aisha. So alhamdulillah ka minituna ka nagyang kaya sabo edu ko mga kaditan wa makapupun sa Pilipinas. Kilang tanusiran. Sama na yan nagyang kaya pagariakan na sini sa Lipaw, Lipakano. Lipa Batangas. Anto na sungaran na kaon pagari ko. Hamza Maruhum. Masya Allah. So pagaya makikilala niyo yung kaya pagari na si Hamza Maruhum si makagaganat sa Lipa. So salamat nga kaso mga taga Lipa Batangas. Marami sa niya mga pagari na taga Lipa. Hindi road na Batangas. Anto na imaptero kakiran makapantag sa giyang kaiyaan na ikadi. Namapi alhamdulillah ka madala Haji Mantok niliyon na tao saya. Pantagan no. Kapapantagan. Madala pa na dia makauma. Nagyan ko to ba sa mga Muslim mga bangsami sa Pilipinas na napunamarkano tangano mibilang sa giyang kaya Duyukur Rahman mga bisita o masalin dito. Si Tanong man tumaras pero kaya nga pagariakan na si Imaw mga alipa kapan? Lepa. Ano na sungaran ka? Hamdani Haji Naim. Hamdani Haji Naim. Masya Allah pagaling na makapupuon sa Lipa, Batangas. Salamat nga sa mga taga Lipa, Batangas. Assalamualaikum mga pagariakan sa Lipa Batangas. So mga pamilya ka? Mga pamilya nun, assalamualaikum sir. Anda ka nuro sa Lipa, kagi mo wala dali pa? Lipa City, sa San Nicolas. San Nicolas. Masya Allah, yung kaya mga pagarita nun na salam niran, naging ka na ng mga tunganayran, mga bangseran sa Lipa, Batangas. Yung kaya mga pagariakan, na mga kangudang panaya, mga mama, mga bebeger, why? Ay yang kaya kapagad na mas mapiad ni gira adna beger penuh tahu. Ari pagarin. Aya tanok man isa na yang kaya pagariakan. Pagariakan na ulama ayaran masih Syekh Abidin. Bangsa ni waya si Imam Bumatatagu sa Tamparan. Lanao del Sur. Naso mga bangsami kubaya maghaj Santa Tamparan na nakuntakan ni Ubuag yung kaya Sheikh Tano. Kaisas kanya na punutan, Sheikh Abidin. Kumamalagi kaya pagarian kagi edipan na malalaya mo ba ubab ka interview. Why? So alhamdulillah kilang tanurok man nagyang kaya mga bangsa tano, mga pagaritan no di mabaling si ko mga hotel. Katatan siran. Gi kawatan hotel makoko mga maranaw di na sa mga Pilipino. Sama na yan magandang. So, yung kaya kapilalagiran na nakanabay ni maiilang. Nabay ni maiilang. Kasutaw sungo sa masjid nagugyang khutwa dimbelingan kudar pa yan na umani khutwa ti nabi. Umani salakad na bulasan nun wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuto kay pagari ko ipaman na kalayan ni balas. Apya
ay kawatan yan na kailangan na kesabaru muslim. Uila ka diyan sukawanan yan na sa timan na mapimbrirun wallah na ila ka diyan paman. So, diwa nga ay iniyan na saka mo tumambu isa marata ap galabat si ko mga rarata amiyang galabat ya. So, alhamdulillah, gyang utoba kailangan si ko muslim na katago na gyang ko to kasabar nagu makapagi kelas kanian sa gyang ko to din yan dikang galaba kasi ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala ka apian tunay karasayan no di nakamargna na kagedamian na balas imbagayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama na yan, amarani talud sa gyang kaya hotel tano. So kaya tarusan ng mga Muslim hotel na madakalot ko at na sa lu'lu atut tauhid agya lu'lu atut tauhid na duot wa hotel at na rakam wahid na adun pa na rakam ithnain ikadua nagyang kaya manazilul fadila adun pa na sa masariko masarik na ada pernah yang kota kakad na namiya sa masa Arrayan. So magubay-ubay buto, Masya Allah, tabarakallah. Kataya pagkarani kami. Importante namiya kilang Amerikano yang kaya kada kalau mga Muslim mapadala siko mga hoteliran. Yang ko napili ni mga padagang na isirane din didagang. Masya Allah, tabarakallah. Sama na may to tanoy views ka miyalo kagawi aki maburo sa kwa. Kepita, korrelas. Kepita. Ata ya. Kamane ito na yung sa Pilipinas, mga alaw-naw. Sobralas dus. 225. Nanagyan ko to ba? Magangami din naman ako masagyang kaya utilami na nasa lamang siranak. Namar ka ng mga pag-remisan sa Pilipinas. Pinyatin niyo ba tanula kung sa'yo makasong inshallah. Amin. Sa lamang siranak ko ya. Assalamualaikum, paninta ko lang baka niya mamamakasong gagan. Amin. Nanagyan ko to ba siya may buto ko isa diyong ka diya kaya diya may di kapag live inshallah na pag-update na miskano po si ko mga padagawi wanto na imamabutad mga pagariniwa mga Muslim sira ni mababaloy Duyufur Rahman bisita ko kadnantan wa masaling dugaw Amin. sa salam na miskano perumahan. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.